Imak, makaya mak. Ah, sana surrender na? Kalaban ako doon, bukso kayo. Isa surrender na. Okay. Pilde ko, pilde ko. Kasi po, pilde. Ano to? Pamamahay ko to! Tayo na kung makatila o inan eh. What? Ano karon sa Uraya? Uraya. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong kami na napudno. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong ipangita na pudno. Sa impangitan nimo sa 2,000 years later. What's up sa inyo mga kabingka, no? Good morning sa inyo. Karon doon na mo tong kwaon na mo para niya sa mong big deal. Sabi tawagan na big deal mukbang challenge, no? Unya, so at ang ilangin nyo unya mga kabingka ang among series, among kabalbalan unya, among panghitabo. Kauban ako si Yumil Carrion mga kabingka. So chikisak and sit relax, wala na ko mahimo. So what's up mga kabingka, na anami karon diri sa Guadalupe, no? Padulong namin na mukwaon ng kwan challenge, no? Katong among i-challenge mga kabingka. Kauban ako si Yumil Carrion. Watch out sa vlog din ka, boy. Oh, gwapo kay diri napita mga say mga kabingka, no? Grabe lagi kayo. Pwede ka diri mag-shooting o kanang sa tawagan na kanang mga tumba priso, no? Kamo na bahala mga kabingka. Tana di, asa na pidre ang kasulan? Kasulan na, baba, ana. Ano? Di ba, diri sa Guadalupe? Ito, baba. Dito ra sa baba damin. Nagalan daw. Ang saka nyo na. Mga dito ra daw, putaka ra. Layo na kayo min ba? So na kuan mi din na sa abdi sa pizza din, no? Kay dugay nung kugula mo ka sa tawagan na kaadto aning lugar ni. Tara, kay kabutor. Ang damay. Go. Dito na babaw daw, saka. PM sana kuning kuan diri. Among kakontak, pandamay na ni. Kaya. So gisata na nako ang kuan. Isa daw so latulak kami, latulak sa daw. Kay pagawas na ang katong akong kung kasabot diri dapita. But so kuha na mo ang kuha na, no? Mong kuha na mo challenge unya mga kabingka, makita na yung mga kabingka ang pinakakayop na mo nga vlog challenge si Yumil Carrion. Ikaw kay Yumil Carrion, manda ka sa akin kung magana ka ayaw.
para di ka manaan. Buang guys. So what's up sa inyo mga kabingka, no? Ginahamon daw ko niya, no? Ginahamon daw ko niya ingon ni Yumil Karyon. Mao man ni among tirahon karon, no? Kining tawag ani kaning si pangalan ni? Manzanitas, Pingop to. Tanggalan na yung face mask, tanggalan yung face mask. Buang ginuwang. Gitanggalan yung face mask, no? So pakuan hulat sa kaning pakuan na mi paubos say kung kisay pinakaubos nga ko niya mahurot tag upat-upat man mi syempre lain po kay siya mo urot og kuan niya ako kuan wala ko isalin na di ako mo daw kay wala ko kay siya pildi so latan yung mga kabingka gigutom do siya so isap unsay mo maingon nimo sa kuha kay gitira betika Ang maingon na ako sa iya kay good luck. Wa jud ni kaya sa ko guys. Kay Maki, wa po pamahaw, gipuka ko sa balay kay dali si pakaon sa ko. Ano pag ginaw, magaw na tawa. Tistingan ko nimong buhanga ka. Ay katikasan ni ka. Ako dula sa giurang time yan. Ay pagdawa di ba kay? Pasok dito sa nipol ano mo kayo? Lakali 3 minutes. Sus. Ikatangi ko ako mo. Umig na siya mo. Ako 4 minutes na lakali. Hangi ka? Buro ka, guys po. Wala ka na. Samo, taganina. Wabe po na ilami, kung dili po bugno. Ala. 1 minute na. Kaya ka nang yuli. Inaya din mo kaon ng gago. Bumuro kayo? Tubig ko kayo, tukan ko bak. Wala, tubig kayo diha. Ang ka? Makaya mo kayo, bugno kayo. Yeah, surrender ka. Dili daw surrender. Dili daw. Away ka, mukha ko na yun. Palos yun yan. Isa daw isa. Rot na siya isa ha. Hindi ko ba maburi ba? Ang kahiyaan niyo ay. Dahil ka ay, sama niyo ma. Ang naong yung... Makaya ma. Di yung kayo isa, surrender. Di gito siya mo surrender. Ngayon. Nagyod. Kahiyaan niyo ay. Alangan guys, good na noon sa at taraw nung time. 2 minutes. Kaya kay na eh. Kuha na ka na, bisik raman namin. Lupi kay si Buy Tapang anay. Buy Tapang sa stilan, kalayo orang Buy Tapang. Gaya mga ito mukha mo itong bakukang. Pakaon na siya ani sus, layo ra kay si Buy Tapang lagi. Wa man toy limit, wa man toy time ya. Tikasan man toy mo, toy klarong tikasan. Awayo, si Buy Tapang mak. Ay so si Buy Tapang dili man na mo kuan sa kuha. Di man na pansin no unsa. Di na pansin no ni mga basher ganahan daw na siya. Nga i-bash la. Tungkian mak. Sakit ng ti Buno kayo. Undang na, surrender na. Di ko. Adi gidaw siya mo surrender. Okay ra magdili nimo na out doon. Unya nimo kaunon og kanang off cam na. Makaya. Dili na unsa, surrender na. Hindi surrender. Adi gidaw siya. May isa. Bayag makagawa ko eh. Akong dignidad ba? Dignidad daw. Makaya mak. Sana surrender na? Kalaban ako doon, buka kayo. Unsa, surrender na? Surrender. Okay. Pilde ko. Pwede ba pilde? Dili pa daw. Hindi na yung time na ko. Maapos na yan. Di ba siya kahutog isa? Hindi siya kahutog isa guys. May item na yung puso na ko na yun. Noon time.
Natikasan ko no. Marok kayo siya no, kaya ako yung ipauna, bugnaw pa kayo. So, sige na, sugod na ka? Oh, sugod na eh. Sige, start. Start na. Sige. Ikaw sus, layo na kay layo aragid ni mo eh. Oh? Kani, kaya ko ni doon pero yatag lagi ako desi mo kay luoy kay ka ba. Ilak ka. So, starts begin. Starts begin ha, kagadog mo to guys. Starts begin. Asa bang kuan na ni? Try play na daw. Asa play ani? Ano ko daw? Kani? Kani. Tapa na na, ano isa ka na. Oh. Go. Go na. Bisik lang kani ay. Ana ginang pagtama gi pagbukpang pusang iring. Ana gina siya. Ay na. Napuyo ang akong anak Reginald inyong ikoy-koy. Lagi masakit ang tiyan ron guys. Oh, kuya boy, di makulog ayos oh. Go din. Tikasan mo niyo. Gipauna ko niya kay para di na bugnaw ya ha. Ana. Isa lang yung mahurot, di ko matuog mahurot di mong duwak. Di yung matuog jud. Uy, wag magitilok na. Wag magitilok, tilok ka. Sama na. Bisik na, urot na. Grabe. Grabe, balik mo rin makina. Shout out. Charles Magno. Wala ka. Yawa dyan na niya eh. Yung baba lang mak eh. Di ka mabaglawan mak. Ito, basic kan to. Time daw. Bro, 1 minute. Duha na mong nahulot mak. May potential mak ba? Naunsa? Kawag ba to? Ano na? May tubig. Walay tubig kay. Walay tubig. Nadikas ka? Ako lang butang tubig. Pero matubig tubig ka. Tara mga sagit ang mga bakukang sa mong tutunlan pasagdan. Di ka? Oh, wala na. Awatay. Ala! Ala na. Wala tayo isa. Wala di mo nahurot. Liso na ginawa, Mat? Liso na ginawa? Di na mahurot. Di na mahurot. 2 minutes. Nya. Kaya pa? Kaya kay ni. Tukan lang yung kubab. Pusang iring ni. Pusang iring no? Nalagsik na muna, Mak. Kutsa na muna. Naging umas siya. Dua raga mo. Guwapi niya na. Oh, time. Ay, kubensa mo ka. Ay, sus. Tikasan man, di ko dawat guys. Tikasan kayo. Tikasan. No, sa tikasan, men. Naong sa tikasan. Mungit daw. Ala, ni katawa, tikasan. Wala guys, tawa guys. Mauning mukbang. Mauni. Ato eh. Makaya kaya. Hindi na makaya? Di, ano? Wala na. Ay, kung inang mapildi ko ni mo, kay mo hunat pabiyak ko ron. Di. At least ako. Duwag to nga. No, tanaw daw. Ay, duwag gunport niya. Ikaw kay Juan. Ito ko, asa ko. Mao na, i-focus na drink Juan. 3 minutes. Wala. Maki boy. Ito sa lababo i-video na to si Maki na nanghatag ha. Pasalamat Driji. Ayun sa gawa dra. Putos. Lamat Maki boy. Lamat. Lods power bit pa kayo. Mingo plot by food for gods. For. Kina. Kinamak pila man time ni mo Mak. Mo na ganito. Sure na ka na. Mas daw gagawin po sa mo jud. Mubo kayo time. Di, wala mo kay tubig nakalimot na dili daw siya palabot daw o ganang ako daw magtubig niya siya wala daw tubig ganina kay wala mo wala may kandam ba no kay tungod sa mong ka excited ani kaon nga nani so pero matambang na ko dapat pag andam-andam jud ka kay sa sunod nga kuan
ice cream biya tong trada, ambot lang kakaya, surrender mo kay. Karon lang eh. Wako ka hunat ikaw nangandam gi praktisan mo pila ka tuig. Wala ni, walay practice. Basic pero natukan na jud ko so. Rason ka kanya tikasan. Kina. Ikaw tikasan. Nawat ka. Sus, pandamay. Sa sunod na to nga kuan, sa sunod na to nga ice cream challenge. Wala lagi gamon lagi. Grabe. Basta pildi jud ka pa sa ako okay. Duwag to nga ba? Ikaw sus. Walay pildi sa dadaog no. Ay, yatay jud ka. Ako guys. Ay, video. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.